Girumbos sa mga IP leaders gikan sa nagkadayang lungsod sa probinsya sa Davao del Norte, kuyog ang ubang miyembro sa tribo ang National Commission on Indigenous Peoples kon NCIP Region 11 karong hapon. Kay buot nila makigdialogo sa NCIP kay nganong wala pirmahe ang papeles aron mulingkod isip IPMR sa Davao del Norte. Si Ariel Macla sanglit siya ang gipili nga magdala sa tingog sa tribo sa probinsya, partikular sa sangguniang panlalawigan. Ang pinakatumong yun dinhi sa murag naghangyo mi sa ato ang regional director Momar Mamukid sa pag-ihatag na sa ato ang ginapangayo sa Provincial Tribal Council. Kay dugay naman to nag-issue ang Provincial Tribal Council of Resolution December 19, 2022 pa na-receive sa NCIP region December 21, 2022. So ginapangayo na mo nga maisyuhan ko og holdover capacity kay mo may requisitos kay ang seleksyon migawas man sa ako ang kining termino. Nangutana ang mga miyembro sa tribo nganong wala makagawas ang holdover capacity nga papeles ni Macla nga ilang nasumite nitong Disyembre 2022. Mi padayag sab sa ilang sentimento ang ubang IP leaders sama nila Dato Arturo ug Dato Lito. Nami diri karon sa opisina sa NCIP sa region. Ano pa kayo ang gidamo ni RD ang pagpirba sa kato ang kuan holdover o katong patina sa kuha. Kay matuto istorya ganina kundi siya pirma di siya ka-apel sa kuan sa sesyon sa sangguniang panlalawigan. Samantala kadugay rami og proseso ang among pagpili namo kay Dato Macla sa pagseleksyon proseso ang paghimo og kanay sa holdover proseso unsa pa may pangitaan na o wa may problema sa amwa pati sa province diri namin nagka-problema sa region kay noon kay sa ang RD ora magipangayo namo ka RD nga pirma na ang amo ang holdover ni Dato kay siya gud sa tanas diri sa region mo ginasaligan namo unta pero daw sa nabali na mahinuon ang mga gobyerno na mahinuon ang dool sa mo ang NCIP na may dili mo dool sa mo hinuon. Ako tong pinakakaraan nga membro sa PTC, no? Kaya kami mga original nagtukod hangtod karon nagpabilin pagyapon ko. Ikaw pat na ning hugna sa seleksyon. Kini lang gyud ang pinakagubot nga seleksyon tungod kay naay mga outside forces nga nag-intervene niini. So tungod din bisan kami sa ulay duda, do nagpakialam magikan sa gawas whether politician or unsa man diha, pero sigurado ko mga politician tungod kay bisan mismo ang Davao del Norte nga provincial sangguniang panlalawigan ingapil po sila pag-intervene sa lain-lain mga questions nga dili naman gani unta dapat i-question ka namo tungod kay halimbawa usa sa mga tigulang provincial board member diha nagsulti nga nagpili ang mga tao nga nagpili kang Ariel Macla way mga utok. Grabe naman po, sira ba nakatungtong kolehiyo dayo butsubayon. Dapat may utok koy bisay ngon anime. Meaning sila mismo instrumento sa historical injustice. Imbis nga mutabang ang mga gobyerno sa ato sa pagdevelop sa IP sila naman hinoy nagduot. Sumala nila, dili kini makatarunganon o gilahak kining giila nga pagyatak sa katungod sa mga miyembro sa tribo. Wala miatubang sa mga IP leaders ang regional director sa NCIP 11 nga si Momar Mamukid ug mitindog isip representante ni Mamukid si Attorney Heroncio Agulo. Ang problema nato ini kay nag-insist sila nga mao ni ang procedure nya, nag-insist pud sila nga dili ni dato umos nga moadto kang chair ihangyo ang direktor nga pirmahan na kay kumpleto man ang document. Wa may kulang base sa rules ha. So kung unsa may kakulangon nga dili sa rules dapat ang rules ang sundon kay naman na sa IPRA pod nang mag-ubita tanan sa balaod. Dili lang ang IP kita tanan we should observe and obey the law. Nya kung nakita nila nga tama, nya kung nakita niya nga mali, nya gahi jud siya, nya di pud siya patuo sa advice niya sa chair, pwede si mag-file og reklamo nga mandamot. Nakulaton niya ang legal opinion no sa amo ang regional legal officer Attorney Tingana. So here comes nga after ato nga meeting ay legal opinion ang gipagawas ato ang legal officer
urging the regional director na issue perma sa katong himo certificate of holdover. So ang mo lagi ako mabalik na ang wisdom kung nganong wala siya mo issue or wala siya mo perma na sa desisyon. Ubos sa balaod, ang mamili og IPMR mao ang mga miyembro sa laing-laing tribo sa probinsya ug nadismaya sila kay gisagulan kini og bahid politika nga usa sa ilang nakitang hinungdan nganong wala makalingkod si Makla. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Unay labing siguro.